everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro de Amor. Sa kay kong buhato, no? Husto! Nag-inusarar man sa Piero sa ina si Kuring. Manawag ko! Tawagan ako sa Kuring. Aron, di sa tulayo. Asa ba ito ko silpon? Ano, ana? Ang makurat gito inig. Oy, karaho! Lubat pa na ko. Nalimot pa na kong charger eh. Hain pa sa charger eh. Hain mo na ito akong charger. Niya mga charger di mo na ako. Di mo na maigo sa kong silpon. Kalamit may paghagis ini eh. Wag. Hain mo na ito. Ay, pasin ko sa kwarto. Huwag yapon. Nayabag mo sa tsadira. Hay mo na ito. Usaw na ko magpanawag ini Kuring. Kalami, may ipamalikas ini pagkamutanga, oy. Hay mo na kang tsadira ka. Bakita, oy. Sa tinuod lang, nakahuna-huna na gyud ko ini. Nga kitarang duha, magbanding. Pero naunhan lang gyud ko nimo. Mao ba, tita? Kumusta naman mo ni Cookie? May mga plano na? Okay naman mi ni Cookie, tita. Pero, wa pa'y future plans. Oh, sa pa may inyong dukayan. Sakto na mo sa edad. O pareho na mong may trabaho. O akong ipasalig ni mo, Sandra. Iyakag yung panggaon. May pagduda ka ba kang Cookie? May mga na-discover kang taras niya nga wa ka makauyon? Sultihi ko. Unsa? Wa, tita, uy. Wa ko'y pagduda ni Cookie. Wa, gyud. So? Kamo ni Popsi, tita. Sorry, tito, ha? Nga, gibring up na sa dinamo ang bahay ninyo ni Mama. Feeling man gud namo ni Sandra, wa pa gyud mo masettle. Di man sa mi mahimutang gud kung mupadayon mi sa among plano. Unya, ikaw or si Mama. Ayaw, ana. Unfair ninyo ni Sandra. No, tito. Gusto lang namo nga klaro gyud. Di pwede nga dunay masakitan. Oh. Di magyud na kalikayan. Bay masakitan mangyud. Tito. Unsa nimo kamahal si Mama? Oh. Abi na kog humanata ini. Nganong issue naman sad ni? Tita, Sandra, mas maayo tingali nga mag-atubang tang upat. Ikaw, ako, si Cookie ug ang imong papa. Among ipaniguro ninyo nga human nami. Kamo ang sentro karon ug dili kami. Kamo ang bida, supporting raming duha. Mao gani nga nito nga ako sa inyong Thanksgiving kay nagkasinabot naman ming papa nimo. Mipasalig naman siya. mipasalig, tita. Pero supak siyang buot. Ha? Unsay imong ipasabot? Kay ngano naman sa di ay? Mahal kaayo kaniya, tita.
sukdon. Kuwang tingali ang sukdanan sa kalibutan. Kung timbangon, maguba tingali. Bisa ng timbangan sa putaw. Igo ni anak kadako akong pagmahal sa imong ina. Pero wa may magkadayon. Nga ako rasang saa. May lain kang relasyon. Nagpalayo ko. Nang luod sa butang at dili anging pangluoran. Akong gi-question ang iyang pagbati nako tungod lang sa butang nga akong gipangayo gawa ni ihatag. Nagkasabot ka tingali sabot kung ipasabang. Oh, Kumusta mo ni Sandra? Tito, kung bahin na ng butang nga, akong ipasalig nimo. Wa ko mangayo ni Sandra ana, ug wa ko plano nga mangayo hangtod nga makasalmi. Ingon anon ako siya kamahal. Kung mauna, saludo ko nimo. Oh, Saludo ko nimo. ang lingkod og balik dito. Di pa na ato sa uban oh. Natingala sila nga misalot ka nako. Sagdi na sila. Grabe gid ang pagpanik ni Papsi pagkihibaw niya nga gisakitan kag tiyan tita. Suko gani kayo sa lola niya. Pero wa ko masuko ni Papsi. Ang tinuod, naluoy gani ko niya. Nakasabot ko niya. Naa ka na sad ana, Sandra. Tita, Makigsulti ko sa imong amahan. Ayaw ka bala ka. Itugyan ni nako. tita, Sige na. Mga una tagtarong. Halos wa pa man din ni nato matarog ang atong pagkaon. Kaon na. Wa man ko makasabot sa akong gibati. Nisugot palang gud unta si Sandra nga moapil ko sa ilang meeting ni Lina. Wa unta ko magtanga din Og, kumusta sad ka ang meeting nilang Jong og Koke? Wa gyoy buotong akong anak oy. Mas butan pa man si Sandra. Ay, unsa may akong buhatan ay. Mag-games na balang ka na? Nananiabot. Kinsa ka sa amahan og anak ang unang nahuman og meeting ay. Kadali ha! Nana! Hello, sweetie. Kabayong upaw! Lain na sa anak pagkasultihan ko rin. Uy, kabayong upaw. Ma-hurt pa siya ka, anak. Balik lang ko sa Ayaw! Kuring, imong gikuptan ang akong bukton. Ay, sus! Baya ay. Ay, nalagod na hatagig isyo. Dali siya dire kay aron doon ako ka istorya. Dire! Maumod ko, oy! Karinyo brutal man ang imo kuring. Narang mehonong naman ka. Di sakit pa kong tuhod. Lingkod siya ko. Ay, surrender man dayon. Hay naman itong imong stepping nga pinawitik-witik. Awa na, eh. Lagpot na. Samot na di ang boge. Di na gyud ay ka makasugakod. Murag dili na. Lupig yun ay ka nako. Sokol pa kog boge ay pakapinan pag-jive. Sokol man gani kog swing. Be, patyo na lang ni natang music ay. Ay. Lahian na gyud kun maidaran ta, no? Huna-huna na gyud gidako. Pero lahi ko. Kamao pa ko mo sayaw. Ay, sokol pa man gani ko anang pinatikig-tikig na murag na kuryentehan. Unsa gani ng sayawa? Salig naman niyo. Kay nindot mo sayaw. Siyempre. Kay baho ka rin. Maubaya gyud ay una na kung nakrasya ni mo sa una. Kanang kanindot ni mo sayaw. Kay babit ako, anak. Nakasulti ni mo na ko ni mo sa una, no? Bisag wa ka pa mangulit taon ako. Daan naman kung nahibaw nga naibog ka sa akong sinayawan.
Di man sa imong sinayawan ako na ibgan. Ikaw man. Ang kanindot ni mo mudag sayaw ba? Ay, basta kay maon na. Ay, kung ikabalik pa lang ang panahon. Na, di na gid noon ko mosugot nga ibalik pang panahon nanding. Kay kung mobalik ang panahon, mobalik na sa tas atong naagian. Mobalik na sa tas mga way lameng panghitabo. Ay, ang nindot na panghitabo na may atong balikan. Na, mo'y gidangat ni mo. Hinoon, pwede naman sa mga usbon lang ang mga nindot ng mga panghitabo. Oy, sa'y buot ni mong ipasabot, ana. Pwede naman kung sumpayan ang naputol na itong kagahapon, good. Nayabag na. Kita na sa'y magpabadlong. Naduklan ko mang ganit tos Jong atong usang adlaw. O niya, otro po di ay ko. Awa man kumaingon nga ato yung buhaton. Niingon na ko nga, pwede na yun unta. Pero, adi lang yun ta, tungod og alang sa atong mga apo. Correct. Kana, correct na. Isod yun na sa imong alimpatakan. Pero, Reng, Unsa man. palanglit ba? Unsa man lagi. Palanglit, nahitabo pa nga, wa sila si Cookie o Sandra. Okay na yun unta kang magbalik ta. Okay na yun unta ka sa, Reza. Sure ka, tita, di ka mo sabay na ako? Ay, dili lang. Doon na pa ko'y laing i-meet up. Okay, tita. Salamat sa paghatag sa imong time. Salamat sad sa pag-invite. Bye, tita. Amping. Tita, by the way, Oh, kanusa ka magpakita ni Popsi? Bakred na unta ka na ako dito. Pero, huwag mo kong magdala yung helmet. Okay ra, magtaksi ra ko. Ay dagang taksi oh. Sige dito. Thank you sa mong time. Thank you, Sab. Uy, si Mama. Hello? Ma? Oh, Oh, bag-or di human. Oh, ha? Oo. Napa si Tito Jong dre. Oh. Okay, Ma. Sige. Bye. okay. Tito, magkikita si Mama nimo. Ha? Ayaw katawa di, ha? Tubaga ako puta. Akong usbon, ha? Pananglit, wa ta karon maproblema na ni Sandra o Cookie. Pananglit, wa sila. Muuyon ka ba nga magbalik ta? Nga sumpayan nato ang naputol natong kagahapon ug mag-uban ta nga magpuyo sa mga nahabiling mga tuig sa atong kinabuhi. Uyon ka ba na? Ay, naluyak ko katawa. Nga ano laging nagkatawa ka man? Ang, katawanan man ng imong gisulti, God. Kay kung nahitabo pang way Sandra og Cookie, nagpabilin unta tang mortal nga kaaway, nga magkaaway ta hangtod karon. Nagpinatsyanay na gid unta ta. Kureng! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!